Sabuhi pa ang gobernador sa Sugbo nga si Pabling Garcia pagtuon sa kinabuhi ni Vicente Soto gidasig ko niya. Kay gawas nga giisip nga higante sa nasudnon og lokal nga media, isog nga nakigbisog para sa kagawasan og demokrasya. Tiauhag sab si Noy Pabling nga tun-an sab ang mga Osmeña. Kay daghan nilang mga kaso sa korte na nga papas na. Kasagaran naglambigit kuno og land grabbing sa mga yuta ang Boronka. Pero wa na kuno'y klaro murag gi-erase sa mga dokumento sa mga korte dinis atua. Wa na mi magkaistorya pag-usab ni Noy Pabling may tungod sa iyang kausa. Human si Noy Pabling Garcia niretiro na sa politika. Pero nadapit akong pagtagad sa away nilang Soto og ni Osmeña. Pasabot nako si Vicente Yap Soto og si Don Sergio Osmeña. Sa panagbangga